Praise God. Sa Bisaya, mga igsoon, ingon diha nga malaglag ang akong katawhan tungod sa kawalay alamag. Sa bagong translation, giingon nga tungod kay wala man ako ninyo ilha. So kining mga taong nagpakabuang may tawag ana, wala naghupot sa kaalam, wala nagangkon sa langit nun nga kaalam, wala na sila nagila og Ginoo. O giingon diri nga og kay gisalikway maninyo ako og ang akong kasuguan, ang akong mga pulong. Isalikway ko usab kamo ingon nga akong pare. Sa Old Testament atong nasabtan nga ang pare mao ning naas templo magsuot og taas nga biste. Sa New Testament, ang tanan nga nag-ila og nagtuo ni Kristo og nagsunod kaniya gitawag og pare. Munang ikaw og ako pare ta, ingon ang basahon nimo ang Pedro, kamo ang royal priesthood ang gitawag, no? Tung tanan nga nituo ni Kristo. Munang naay dako kay kausaban ang Old Testament o New Testament. Naay mga churches nga ang Old Testament ra gihapoy ilang gisunod. Mao na nga makasala ka to kas pare mo dong. Pero sa New Testament, nagsugo ang Ginoo nga kadtong natagak sa pagpakasala, muduol siya diretso sa Dios og mangayog pasaylo. Makita na sa 1 John 1:9. No? Munang kita natay sala sumbong kita sa Ginoo. So sa Hosea mga igsoon, nagministeryo siya sa Israel nga nakaila og Dios pero nagsalig pog mga Diyos-Diyos. So, wala nahiusa ang ilang pagsalig sa Ginoo. Bastag mabuak na gani ning pagsalig sa tao ngadto sa Ginoo, kasungutan na ni sa Dios. Munang tingwahon so nato nga sa bisan unsang kahimtangas kinabuhi, buo ang atong pagsalig sa Ginoo. Buo kayo. Then, ang mga Israelita ani nga time, daghan na kayo sila Dios-Dios. Munang gihinganlan sila o kanang gihulagway nga ang Israel daw babae nga bayaran. Kahinumduman nga kini si Hosea gipaminyo sa Ginoo og babayeng nagbaligya sa iyang dungog, prostitute. So kung ikaw alagad sa Dios, nag-expect jud ka nga ang imong minyuan, oh, blessing jud kayo. And then suddenly mo ingon si Lord nimo lakaw sa bar. Kabantay ka anang gabikini? Nga katalikod? Gagunit og beer, unya tag-as kay kuko, pula kayo og lips, unya gaing ana og Winston, maunay minyo murag kuratan ka ana. Uy Lord, agrabiha po ka Lord. Pero ni sugot lang gyud ni si Hosea, si Prophet Hosea sa gisugo sa Ginoo, kay ang iyang ministry magdepende pod sa iyang bation. Kadi man makasabot og ayon ni si Hosea kung dili niya matilawan sa iyang pagkinabuhi ning problemaha. Ang Israel gisimbolo sa Ginoo nga usa ka bride pangasawunon sa Dios ang nasod sa Israel. Pero niingon si Lord, ikaw Israel, daghan ka ginigugma, magka-problema ka, mubalik ka nako. And then kung naakas nindot kayong kahimtang, tuan na po kag pagkasala, daghan ka ginigugma, magka-problema ka, muampo na po ka nako. Pero ang Israel ani dili kasabot. That is why kinahanglan si Lord og magwalali nga naay kaalam. Og ang kaalam dili lang sa pagtudlo kundi personal nga kasinatian. Mao nga gipaminyo siya prostitute, nakaanak sila ang humaniyang panganak sa iyang asawa na maggabaligya na po siyang dungog, nibalik siyang trabaho, nag-prostitute, ingon na po ang Ginoo, Hosea, adto ang imong asawa, og balik ka siya, higugma siya. Gikuha na po niya, and then gigugma, nagkaanak na po sila, nibalik na po si Gomer, og baligya siyang dungog. And then ingon na po si Lord, Hosea, lakaw-lakaw, ayaw isalikway na, dawatag yapon siya, pasailuag yapon siya, nakaanak na po sila, balik-balik ra si Gomer sa iyahang sala. Akong nakita karong gabihon na tanan nga naminaw apil ang nagwali mga Gomerta. Nga nahiusa na ta diha sa Ginoo.
Mangayog pasaylo, magpakasala. Mangayog pasaylo, magpakasala. Mangayog pasaylo, magpakasala. So nakasabot og ayo si Hosea sa iyahang pagka-missionary. Nga naman, iyang nasinati, grabing kasakit. Nag-uul siya ayo, grabe ang iyang jealousy. Nga naman, kay iyan na ng asawa, duha na ilang anak, nagbalik yan pagbaligya siyang dungog. And that is why nasabtan og ayo ni Hosea nga, okay, mao di ay ni ang gibati sa Dios. And then, gisalikway sa mga Israelita ang kaalam. O ang kaalam, gihisgutan sa New Testament, nga mao si Jesus Christ. Nga alang nato, mao siya ang kahibalo, importante kayo, o para nilang mga laglag, walay hinungdan. Ang kaalam nga gihisgutan diri mao ang pagpangita sa kabubuton sa Dios. Ang kaalam nga gihisgutan diri mao nga magkinabuhi kag unsay gisulti diha sa iyang mga pulong. Pero atong tan-awon og asa ta karon na kinabuhi kay masayran man nimo na sa imong kaugalingon kung asa nakakaron nagkinabuhi. Ang tema sa atong ang uluhan sa atong pagtuon mga igsuon ningon diha ang mga maalamon makaangkon og gahom. Ang mga maalamon makaangkon og gahom. So, dili ni siya ingog gikan ka og preschool hangtod pag-abot og college, top 1 ka. Maalamon na ka. Ang kaalam nga gisgutas Biblia wala nagbase sa nakabot sa tawo sa iyahang pagtuon aning kalibutan na. Sa iyang nakatunan. That is why maminaw tag-ayo. Kay daghan kayong tag-as o grado pero di ka mao mo diskartes kinabuhi. Daghan po kayong mga talented pero ilang mga talent na sa gumis purinarya nga lubong ang ilang talent wala nagamit. Daghan po kayong may mga abilidad. Kag mga expertise. Unsa may kanang butang nga eksperto ka diha. Pag himog tinapay, expert ka na. Karing usa pag tukod ubay, panday masune. Karing usa expert pag katulog. Napoy nga na no, expert matug. Napoy expert mukaon. Kabantay mo anang mo mudong og kananan unya mag-unang kuha og sudan niya tabunas kanon expert na. Mga ingana ba expert ka bahig kaon. No? Butang ang bag sa dughan, abrihan daan ang zipper, kaya nighungit, ihulog ang humba. Nya sa bag, apli na daan tong zipper nga na'y pitsil, na'y silupin. Tual ito, tagak na yun. Mga expert na sila. Naapoy, basta nagkalinlain mga igsuon ang talent, ang kahibalo nga nasa tao. Pero makabantay gyud ka nga usahay ang kahibalo nga imong gituuhan nga maoy, mo pauswag nimo, mo luwas nimo, manalipod nimo, mo pangga nimo, mo amuman nimo, matiman nimo. Mao hinuoy nagdala nimo sa kaalautan. Kay maghisgot kag kaalam ani mga Israelita hangtod karon walay makatupong sa ilang kaalam. Kay sa sinugdanan gibless pa sila sa Ginoo. Pero ani nga time giingnan gyud ni Hosea ang katawan kamo mga laglag gyud mo kay wa na mo'y kaalam. Gisalikway ninyo ang kahibalo. Munang bahalag masungot na mo ni pastor, di na mo ganahan sa dagway ni pastor. Ingnon gyud kanako, basa, pagbasa. And ampo. Nganuman sa katapusang mga adlaw inigabot sa grabing kalisdanan, kantong nakabarog sa pulong sa Ginoo nagagunit sa kaalam, maura ni mo lahutay. Maura ni makabarog. Na ato na niya nang makita sa atong kaugalingon mga igsuon. So ningon siya nga malaglag ang akong katawhan. Imagine katawhan na sa Dios pero malaglag. Nindot untag ningon si Lord, malaglag kay dili mo akong katawhan, pero ningon siya malaglag ang akong katawhan. Unsay rason? Kulang sa kaalam. Nang hinubra na ang lipstick, baga na kayo ang nawong. Halab, bagnos ang nawong. La pamintal. Pero ang kaalam, perting nipisa.
Pangutan-on ra gani nimo. Pasidan anata nga kanang pagpangandam kanunay. Nga sa panahon nga dunay magpakisusi may tungod sa imong pagtuo. Ug naay mangutana murag alanganin gyud tagtubag. Kay wa tay pulo pangandam. No? O kita kabalo kung sinitapos Genesis, Exodus, Leviticus, ingano. Basa-basa. Napaminaw pag-ayog yun. Tungod kay gusto ni Lord, ikaw ug ako mahigmata tarong gabihon na. Unsay rason nganong malaglag sila tungod kay wala ako ninyo ilha. Gisalikway ninyo ang kaalam. And then ningon diha nga, so, og kay gisalikway man ninyo ako, ngon si Lord, isalikway ko usab kamo, ingon nga akong mga alagad. Di ba pare, paggipangbutang diha, no? And then ingon siya, og kay, nalimot man kamo sa balaod sa inyong Diyos. Labong bitang na ay nagpasakit nimo 30 na katuig nilabay, di ko kakalimot, sige ra kang gadumot. Pero ang giwali ni atong Domingo, karon wa na. Wa na hinumdumi. Sige daw, unsa may wali atong Domingo? Yangod sa kisame. So, kalimtan ko usab ang inyong mga anak. Muna magkugit ang pangalagad sa Ginoo katon og kaalam. Tungod kay mao man punay ang atong ipasa sa atong mga anak aron sila magtubo pong nakailas Ginoo. Nakasinabot ani? So muna i-complain ni Lord. Karon giingon diha nga ang mga maalamon makagunit og gahom. But kinahanglang masabtan nato gyud na unsa gyud ang kaalam nga gipangandoy ni Lord kinabuhi sa taong iyang mahuptan. Ecclesiastes chapter 9 verse 11. Ecclesiastes chapter 9 verse 11. Kani powerful kaayo ang message nga gihatag sa Lord. Tanawa. Aduna pagayud ako'y laing butang nga nasayran. Ningon ang nagsuwat sa Ecclesiastes. Ang kusog mudagan dili kanunay mudaog sa lumba. Hello? Pastor Wetsa, nganong di masay mudaog kasi may kinakusgang mudagan. Unsa kay rason? Muapil gani kag lumba sa dagan, dapat naa kay kaalam, kahibalo. Unsay rule ana nga lumba? Kabantay mo, ingon diya nga kusog kay siyang mudagan pero di siya maoy ni daog sa lumba. Ngano man? Nay mga tawo nga wala sa timing. Pagbuto, bang! Lingaw-lingaw ra, kasi nag-Facebook, kasi nag-YouTube. And then gisagita na siya, dagan na. Wala ra gyud siya, kahidsit pag yun. And then gipik-pik na lang siya sa repere sa baga. Ito na ang imong kauban, dagan na. Hunat siya dagan, pero nangabot na tanan. Kabalo ba mong dagang Kristohano ni ngana? Imbis nga focus ta sa pagpangalagad sa Dios, focus ta sa atong dagan nga gilang kinadaghanang nakalangay na to. Napay barkada. So kusog unta ka mudagan, dasig unta ka, talented unta ka, magamit unta ka kaayo. Pero di ka kamaong mo timing. Muna ningon diha nga dili tanang kusog mudagan, maoy mudaog sa lumba. Ngano man? Usahay, ang hinay mudagan, maoy nagakupot sa kaalam. Napa mo diha? Namo? Napa ba diha? Example lang nga mga igsoon. Ako'y manghod nga maglisod, yun na siya basa o English. Maglisod, sab na siya spelling sa high school. Grabe lisudag yun siya. Apil na siya football. Soccer. Unya, lisod yun siya. And sige ra siya basag Bible. Yang basahon, English nga Bible o Bisaya. Naglibog ko kay what? Nakahuman mo po college. Nalisod man to kayo. Computer po ning gikuha nga kurso. Nakahuman man ka.
Unya naa siya mga classmate nga advance kayo mga utok. Nganong dito raman ang hunong sa 3rd year second year high school? Gisulti naman daan is Bible. Nga dili ning kaalam nga nahuptan sa tawo nga niya diri kun dili ang kaalam nga naa sa Ginoo. Mabless kayo gyud ko mga igsoon mo ana jud ko nga grabe ni kayo gyud ning iyahang testimony. Lahi jud kaayo basta tinuod nga kaalam ang imong nahuptan kay wala na nagbasig unsay naa nimo. Kay ang imong kadaugan nagdepende sa kaalam nga imong nakuha gikan sa Ginoo. Hello? Grabe gyud to ka bright pat. Kana basic kuan pastor, bright gyud kay na. Gikan pa jud na pag elementary pastor, pag high school na mo, pag 3rd year nabuntis na siya pastor. Kinabrightan gyud. Padayonon sa nato. So, ang mga isog dili kanunay maoy mudaog sa gubat. Ayo, kabantay mo anang isog nga walay self-control o walay kaalam? Panggawas mo diya, sniper boom, headshot, oy. Kadi mo ni paisugay. Kinahanglan man tag kaalam. Muna ningon ng Bible, dili tanang isog, kabantay mo nga sa duwa sa boxing, bisag na igo na lami na kay kasuko pero relax sa gyapon sila mo. Timing paghapon. Kay masungot ka pag igo ni wa na nabanlawan, sabnan, hanger. So dili tanang isog. Dili kanunay ang mga isog mo'y mudaog sa gubat. Kasagaran aning mga isog nga walay kaalam, mga disgrasya. Nagkasinabot pa tani. Niya pailae ningon siya, ang mga maalamon dili kanunay maoy makakitag kabuhian. Tan-awa ra gud ni. Kana siya bright biya na kayo. Pero sayang kay naminyo lang pod siya og bungana ng uban, di ba? Dili makakitag maayong kabuhian. Unya ningon dia ang mga hait og salabutan dili kanunay maoy madato. Ngano man kinabrightan og kinatepulanan. Ako Osmond, kinabrightan pero kinatapulanan. Nadyo ko'y maobserbaran mga igsuon nga mga tawo nga magtan-aw silag numero bisag unsa og palayog ng numero drawing ag kaguran. Butangag basta mga H-beam, mga unsa pa nang gipangbutang diha. Tanaw-tanaw ra na nila, dula-dula rang kamot ba. Kabalo na kaani. Answer na dayon. Di ba? Unya grabe pag yun kaayo kakugihan. Makabless gyud kayo ka kung nga ka. Pero kung naa ka ani nya wa kay buhat, pagkalisuda po na oy. Kay need manggod po ng wisdom nato maaplikar mga kapatid. Amen. Nara ba yung mga taong di nimo mabaw ang maalamon? Ngano man? Kanang mabaw nga suba, hilom aw saba kayo. Gaagas ang tubig. Pero glawom, hilom kayo, pero naa dito nagpuyo. Isa itong dako kay buhaya, nadakpan. Lulong. Kung magtanaw po ka, aning humay, pagwa pa'y sulod ang butil, na nagtindog, pero nanay sulod, gaingana. Bawaan mo ng mga taong malamon, kay respetado na sila. Maabi-abihon. Kana sila maoy nagagunit sa tinuod nga kahalam mga igsuon. So, and then ningon diha may mga katakos. Ang mga may katakos dili kanunay maoy mapasidunggan. Wala no? Ngano man ni? Ang sumpay ningon ang tanan nag-agad sa panahon og kahigayunan. Paminaw. Nag-agad sa panahon og kahigayunan. Unsa man ang kahigayunan sa English? Chance. Timing. Ayaw, no?
kining timing, kaning panahon, o ang kay gayunan, oportunidad. Ningon diha ang tanan, nag-agad ani nga panahon o kay gayunan, kay bisan pag bright ka, pero di ka kamaong mogamit sa imong panahon, di pagyug ka timing sa oportunidad, sa diyang grabing dakop sa helmet mga igsoon, wa ka nanindag helmet. Karon nga wa nay dakop ang helmet, usa pa ka nangumpra o kinantinerban usa ka barko nga helmet. Unsa man ka, wala ka sa timing o di ka kamaong mogamit sa imuhang oportunidad. Mao man eh. Maalamon ba dahil nang nangahoy, usa pa nangahoy ng lupad na ng mga sin? Maalamon ba di ay nga usa pa di mao. So, ang tanan nag-agad sa panahon o kay gayunan. O kadtong mga taong nag-agad sa panahon o kay gayunan, sila ang tinuod nga mga maalamon. Diba? Kamao ka mo timing. Kay kung wala kay kaalam, magsalig ra gyud kas imuhang kanang kalibutan ng kaalam pod, kung wa kay langit nun kaalam. Kaya na ko ni. Ako ni siyang diskartian og murag pare ba? Sugot lang, sugton lagi ko ani ron. And sa verse 13, ato tas verse 13, aduna pagayoy lain nga akong nasaksihan, ug alang kanako kini maayong pananglitan or panag-ingnan. Kung giunsa pag-isip ang kaalam dinhi sa kalibutan. So, tanawa ha? May usa ka gagmay lungsod nga jutay ra ang nagpuyo, gisulong kini sa usa ka gamhanang hari. Gipalibutan niya kini ug buot niyang lumpagon ang paril niini. Verse 15, niadtong lungsura may nagpuyo nga usa ka kabos. Apan abtik kaayo ug mahimo unta niya ang pagluwas sa maong lungsod. Apan wala gayoy na hinumdum kaniya. Hunong sa diha. Ningon diha nga, gamay ra kayo nga lungsod ni, walay kusog, walay gahom. Nga gisulong og kusgan og gamhanan nga hari gilibutan na siya. And the only way nga modaog siya is na ay usa diyang nagpuyo nga kabus. Pero abdik kayo siyang maalamon ug kaya niyang luwason ang maong lungsod gikan sa mga kamot ni ining gamhanang hari nga naglibot sa iha. Pero niyon sa Biblia, walay nakahinumdom niya. Kabalo ka sa adlaw-adlaw natong panginabuhi o sa umaabot pang mga adlaw, ang makaluwas nimo ang pulong sa Dios nga imong nabasa. Pero sad to say, di gyud ka kahinumdom ani kada adlaw. Usahay gani mga igsoon mahinumduman ra nato ang Biblia kung Domingo. Nga di pag yun basahon, igo randal o simbahan, kaya nag-abot sa simbahan, pag yun ni Pastor, abli tas Hosea, di man mo maabli. Kaya makakatuod asa ng Hosea, kaya walay ukab-ukab ang imong Bible. So maglisod yun ta, og ayo anak. Unya, kay naa may mga trying times nga mo abot. Mga adlaw sa mga pagsulay. Mga adlaw, mga kalisod nga umaabot. And kinsara ang makabarog anang panahon na ang dunay tinuod nga kaalam sa Dios. Ang naay tinuod nga kaalam gikan sa Ginoo. Ngano man? Bisan pagani sa pagpadala ni Lord sa iyang mga apostoles, iyang giingnan ng mga apostoles. Ayaw mo kabalaka. Kaya ang balang espiritu mo'y maghatag kaninyo sa mga pulong nga unsaon ninyo pagtubag, unsa inyong isulti. So, sige pasabot ni Lord. Sige kag basa, hala, pamalandong, basa, pamalandong, basa, pamalandong, basa, pamalandong, hangtod na pamilyar na nimo. And one day, naka-encounter kag tawong nagpakisusin nimo, nang insulto nimo. And then, ang Holy Spirit mo yung, nabasa nimo na sa Jeremias. O, isulti na niya. Di ba? Wala. Ayo! Lagi ko itaw, no? So, muna yung gusto ni Lord. Nga, ningon diya nga ang kaalam, wala hinumdumi, gisalikway siya kanunay.
Nya ang kaalam nga gisgutan diri ang pulong sa Dios. Sa John 1:1 ang pulong mao ang Dios. Di ba? Sa sinugdanan ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Pero kay gisalikway man kanunay. Unang bahalag unsa imong bation nako. Ingnon ra gyud ka nako. Basa. Basa. Kapoy kag basa, wa magay kakapuyag pangitag kwarta. Kanang kwarta mawala ra. Nya ang pulong sa Dios maghatag kinabuhing way katapusan di ni mawala. Pastor, hago naman God, wa naman gyud koy panahon di ko motuo. Di gyud ko motuo mayon kang wa kay panahon. Inig off sa trabaho. Sure man gyud kong inig alas 12 mo undang magtrabaho balik alauna. Ka oras ka mukaon. Or inig undang sa trabaho kaon ka, human og kaon, dungaw ka sa imong mga kaubas trabaho ang gasugal. Muni kasagaran. Nindot man ta tagumas trabaho, oy wa man ko nakabasa kanina kay ga sa iyo kong kabangon. Basa ka. Pero wala. Munang ningon diha ang akong katawhan nalaglag tungod sa kakulam kaalam. Naa kay kaalam pinaagis pulong sa Dios. Imo ni siyang mahinumduman sa panahon nga sulayon ka. Nakatubang kag sitwasyon nga nakapalagot kayo nimo, grabing sunguta kay ka, pero kay nakabasa man ka ganina, nabasa na ako James chapter 4 verse 10, pagpaubos kay aron ibayawon ka sa Dios. Uy, di ko padalaan ni. Pero kung wala ka ato nga pulong, awa na. Mananingon da nalaglag. Nalaglag, napahamak tungod sa kakulang sa kaalam. Naapa ba ta? O, ningon diha. So, sa verse 16, muingon ako nga ang kaalam mas maayo pa kaysa sa kusog. Hello? Kusgan lagi ka, pero wa kay kaalam na. Lisod kayo. Muingon diha nga ang wasay nga habulan. Inig, gamit mo niini, mangusog kag ayo. Na mga CPA ka na, bitang mga public accountant. Kadungog mo aron. Ay nag-renew nimo sa SEC. Pareha kita, sige tang ga-report sa pilay offering, pilay expenses. O nya, mangita tag public accountant, mo papirma ta nila. Na-realize na ko, lisuda kayo, kada duol ni mo public accountant, kinahanglan kag 30,000. Pirma ra na. Ay, pastor, hayahayaw man na pirma ra. Hayahay lagi kay pirma ra. Pero sa nag-eskwela pa na sila, wa na nila apilig pamayabas. Wa na nila apilig tuba. Wa nila apilig barkadag bisyo-bisyo. Munang ayaw kaingon nga hayahay sila karon. Kita, hayahay man putaron o gatinarong ta. Napa mo? Laka diha. O niya, ningon siya. Munang ningon diha, muingon ako nga ang kaalam, mas maayo kaysa sa kusog. Sa may gusto nimo, tigpasan kag simento, lunod sa mixer? Or kakalo, or kag skull guard? O niya, linokot nga papel. Basar kag plano. Pili, ra ka ana. So, example na illustration na mga igsoon. And then, ingon pag yun diha, pagsulti nga, no, sa verse, na bisan ang ilang, no? Verse 16, mag-ingon ako nga ang kaalam mas maayo pa kaysa sa kusog, o bisan pag ilang isalikway ang kaalam sa kabos, o wala nila kini pamatia. So, bisan pag isalikway ang Biblia, para nako mas importante pa ni kaysa sa akong gininhawa. Munang guol kayo o sa usa ka adlaw di gyud ka kabasa, may paydi na lang tapod mo ginhawa og dita. Kay commitment na pa nimo sa Ginoo. Nga ang pulong sa Dios naghatag nimo kinabuhing walay katapusan. Ang imong gininhawa temporaryo ra man. So in other words, mas bililhon pa ang pulong sa Dios kaysa sa atong gininhawa. Pero wala nato na na-realize kay gipadayon nato sa pagsalikway. Sa verse 17, ingon siya, mas maayo pa ang pagpamati sa hagawhaw sa maalamon. Kabantay ka, usahay, dugay na kay mahuman ang wali, ang lahi na kayo ni mog lingkod.
Nya magparok-parok pa jud ko kay katugo na kakayo brad. Sumutang ni gaya ni siyang mahuman. Pero maminaw kag tabi. Kanang chismes, alive kayo tibok hapon. Ikalatulog nimo alas 2 di kakatulog. Kinalamian ang istoryas mga marites. Mari unsay lites. Nga na ita mga chismosa. Grabe gyud kay na. Mutan-aw og salida bisag trabaho pa pagkaugma na. Taglauna wa pa na human. No? Sakita eh. So mas maayo pang pamation ang hagaw-haw sa maalamon. Mabot na ng panahon mga igsoon, itugot sa Ginoo, pabuton pas pastor og 99. Yan tingog ni pastor, unom nay mata ba? Unom kay itom nga shades og maadlaw niya. Glass nga pangbasa. Unom lang. Upat na lang. Unya hinay na kay tingog logos pagyud maklaro. Mga igsoon, maayang buntag atong tanan. Murag di lagi mo manimba ba? Kaya mo basa pag atablihan diha sa di malimot pagod asyat man. Pero kabalo ka mas maayo hagaw-haw. Kasabot mo ko sa nang hagaw-haw, burag hunghong. Hinay ra kayo, pero kana nga hinay nga tingog sa maalamon, maghatag nimo kinabuhi. Kaysa atong grabing binakhakay ng bahakak yun ayaw katawa. Kay lamias inyong ipanagsultian, lamias inyong panagchismis, samtang nag-istorya mo, inyong istoryahan ang tawhanan ni Aki. Nakadungog na sakitan. Good. So, mas maayo ang pagpamati sa hagaw-haw or alahaw or hunghong sa maalamon kaysa sa singgit sa usa ka hari diha sa tigom sa mga buang-buang. Sa verse 18, mas daghan ang kayuhan nga mahimo sa kaalam kaysa sa mga hinagiban. Na-prove ni Solomon. Ang ubang mga hari nga dato sila kay ilang ilugon ang ubang nasod tanang kaptangan mga hayupan ilang ilugon. Pero si Solomon na dato siya tungod sa kaalam, voluntaryo ang mga hari, mga prinsesa, mga queen sa nakilaing nasod nga maghatod sa ilang mga katigayunan ngadto kang Solomon tungod sa kaalam ni Solomon. Apan ang sa usa lamang ka makasasala makahimog daghang kadaot. Kabantay mo mga igsoon, kung butangan nato og batasan ning atong kasing-kasing nga kanang mangguba kas imong isig ka tawo, grabe. Nya kugihan pa jud ka. Kung kinsay imong ikatubang mo imong amigo, pagtalikod nimo niya na nakailaing katubang, kanang imong talikod mo na po imong kontra, inigbiya nimo anang imong katubang karon mo na po na imong kontra. Pagkaugma inigmata nimo nag-away na ang tibuok barangay tungod nimo. Inighusay na kisa man di siya. Silang tanan mo anas imong balay kadalag kalayo. Kay sunugon ka. Na? So, dapat mo gamit ta og kaalam sa atong mga desisyon. Kaalam ang atong saligan igsuon nga langit nun. Kadili man ni pwede mga igsuon og mayntag paswerte-swerte ran. Chamba ba? Chamba lang. Need ko kaayo ta og kaalam aron nga maangkon nato ang gahom. Si Joseph usa siya sa karakter sa Bible nga gisulat nga mo-prove sa atong gihisgutan rong gabihon na. Sa iyahang ka linghod sa Pangidaron doon na siya duha ka matang sa damgo. O kato nga damgo mo hinungdan nga buot siyang patyon sa iyang mga igsuon. Pero tungod sa panalipod sa Dios wala siya patya, gilabay lang siya sa tabay.
And then, ang ubang mga igsoon yung, manong gilabay nato siya sa tabay. Hamay labig ato siyang ibaligya aron ta makakwarta. So, gibaligya siya sa Ismaelite. After that, baligya siya dito sa Egypt. Napalit siya ni Potiphar. And then, nakita ni Potiphar nga, ang Ginoo nag-uban ni Joseph, sa tanang buhaton ni Joseph, nagmalampuson si Joseph. Muna gisulti sa Joshua chapter 1, verse 5, abot 9. Joshua, mag-uban ko nimo, walay makabuntog ka nimo, hinumdumi ang akong sugo, magmaisugon ka. Unya, sa verse 8, ingon siya, ayaw gayod isa likway, ang basahon sa balaod, kinahanglang magtuon ka nini, adlaw o gabi og magkinabuhi ka sa tanang nasulat din og sa tanan nimong buhaton mulampos ka. Gusto ta kauswagan, nindot nga kaugmaon, nindot nga kinabuhi, nindot nga pamilya. Amen, pastor. Pero gibuhat man nato ang gisugo sa Ginoo sa Joshua 1:8. Mubasa ka, magtuon ka, wala. Kaya nga no, puro takubkob, tambling-tambling, langoy-langoy, paningkamot, panigtiil. Abi na panigtiil no? Paningkamot og ayo panigtiil. So saan na to kisi-kisi di kita mo angat nga naman disobedient na tangdaan sa sugo sa Dios. Ang Mateo 6:33 ingon, unaha pagpangitang gingarian sa Dios ang tanan idugang lang. Pero naras ba ngabet. So dili pwede. So ato ning padayonon. Pag-abot niya dito sa balay ni Potiphar, ningon ang Bible, gwapo si Joseph. That is why sa paglakaw sa pangulos kasundaluhan nga mao si Potiphar, pangulo sa mga gwardiya sa hari. Si Joseph na lay nabilin. Ningon ang asawa ni Joseph, ay asawa ni Potiphar, Joseph, wala diri ang akong bana. Naka-cream silk pa to, no? Bagong naligo ba? And si Joseph, sige siyang gabalibad. Nga naman, tungod kay si Joseph, dunay langit nun nakaalam. Maayong pagka-disciple ni Joseph sa iyang papa, no? So, ipasangin lang si Joseph nga ng rape, kay di man musugot si Joseph. Rape po nung siya sa asawa ni Potiphar. Mutong nidagan siya, pagdagan niya, gipasangin lang na hinuon siya, nga siya mo'y ng rape. Hoy, tabang mo, nisulod diri ang Hebrewanon. Tanawa ni iyahang biste na bilin, kaya nagunitan ako siya. Iya, unta kong ripon. So, gibunog si Joseph, gilabay dito sa prisuhan, o dito sa prisuhan, nakahimamat siya duha kataong mga alagad sa hari. Tigtagay sa bino sa hari, o tig dalas pagkaon sa hari. Nga gikasukan sa hari o gipapriso, nga karon kauban ni Joseph sa prisuhan. Silang duha may damgo. O sa ilang mga damgo, si Joseph mo'y nakasulti sa ilang damgo. Nga ikaw, mabalik ka nga to sa haring mag-alagad. Ikaw, mabalik ka, pero patyon ka sa hari. Naog nahitabo ang iyang damgo, ilang mga damgo, nahitabo gayon. But human sila makagawa sa prisuhan, ilang ikalimtan si Joseph, sulod sa duha ka tuig. Pero ningon ang Biblia, apan ang Diyos, wa malimot kang Joseph. Pwede di ay kang kalimtan sa mga taong suod kayo nimo karon, sa mga taong nakahatag ka nila og pabor, sa mga taong nga imong giyatiman pag-ayo. Pwede ka lang kalimtan, pero ang Diyos di malimot nimo. Kanang nasi mong tapad, bisag katugon inang diigli, malimot ang Diyos nimo, padayog katulog. Hoy! Hoy! Padayog katulog. Niya ba higugmaay mo si katawo? Nakatulogon man lasigay na padayog katulog. Napa mo? So, and karon ang hari na maoy nagdamgo. Si Joseph to as prisuhan, and then gipadamgo ang hari nga mao si Parao. Sa verse 1, sa paglabay sa duhang katuig, nagdamgo si Paraon. Genesis chapter 1, verse 1. Nagdamgo si Paraon, nga nagtindog siya daprin sa suba sa Nilo, or Nile. May 7 katambok, og nindot nga mga baka, nga mitunga, gikan sa suba, og nanibsib kini sa mga sagbot. Unya, may laing 7 ka baka, nga daot, og niwang kaayo, nga misunod, pagtungha gikan sa suba og mitupad
pagtindog sa nahiunang mga baka dito sa daplin sa suba. Unya, gikaon sa mga niwang nga baka, ang mga pito or ang pito nga pulos tambok og nahigmata si Paraon. So nadamgo siyang naay pito ka tambok nga baka. Nga gikaon sa pito kaniwang nga baka og nakahigmata siya. Unya nibalik siya katulog, verse 5, unya nakahitulog pag-usab si Paraon og nagdamgo na usab siya. Sa iyang damgo, nakita niya ang pito ka uhay nga himsog og busok ang mga buswak sa usalang kapunuan. Unya mitungha ang laing pito ka daot nga mga uhay nga nanguyos tungod sa kainit nga hangin, tungod sa init nga hangin sa deserto gikan sa silangan. Og gilamoy nila ang pito ka uhay nga himsog og busok. Unya nahigmata si Paraon og nasayra niya nga damgo lang di ay kadto. So duha ka damgo nga nagkalain-lain ang itsura pero pareho ang buot gipasabot. In verse 8, sa pagkabuntag nahasol siya busa gipatawag niya ang tanan nga salamangkero og mga tawong maalamon sa Ehipto. Gisugilon niya kanila ang iyang mga damgo apan walay usa kanila nga nakatug-an kaniya sa kahulugan niini. Tanan to no. Tanang matang sa mga tambalan to. Mga malalagna, anting-antingan, mga huyop-huyop, tayhop-tayhop, suyop-suyop, sila tanan. Ani nga tayo gusto gyud ni Lord nga i-prove niya ang siya ra gyud pinakagamhanan. Sa verse 9, unya ang tigtagay sa bino miingon kang Paraon karong adlaw nahinumduman nako ang nahimo kong sayop. Sa dihang nasuko ka sa imong mga sulugoon, gipabilanggo mo ako og ang pangulo sa mga panadero dito sa balay sa kapitan sa mga gwardya. Usa ni ana kagabi ang usag-usag kanamo nagdamgo og lain-lain ang kahulugan sa among mga damgo. Dito sa bilangguan may usa ka batan-ong Hebreo nga ulipon sa kapitan sa mga gwardya nga nabilanggo tipon kanamo o gisuginlan namo siya sa among damgo. Gitug-anan kami niya sa kahulugan sa among tagsa-tagsa kadamgo. Og ang tanan natuman gayod sumala sa iyang giingon. Nahibalik ako sa akong katungdanan og gipabitay ang panadero. So, dinhi na. Nakahinumdum na. Wait sa wag yun makatug-an ani. Mahal ngari na ako'y kauban sa unas piniriso. Hebrewanon to siya, napriso to siyang walay sala. Grabe to og kaagi. Gani, dako kayo akong sala niya kay sa paggawas nako, ako man siyang ginang inigbatuman ning damgo nako nga imong gisubay diri nako. Ako unya kang isugilon sa hari. Nawa kay sala nga nabuhat aron ka makagawas. For 13 years tuwa sa presuhan. Kinapaitan iyang kahimtang mga igsuon. Ingon ang verse 14. Busa gipatawag ni Paraon si Jose o gikuha dayon siya gikan sa bilangguan. Human siya makapamarbas o makailis sa iyang biste, miatubang siya kang Paraon. In other words, naghinlo siya sa kaugalingon usa nang atubang sa hari. Usbon ako. Naghinlo siya sa iyang kaugalingon usa nang atubang sa hari. And sabto na tog-ayo nga Jesus Christ is the King of Kings. Nay mga panahong muanhit ta mo simbata nga nagdalag kahugawan, nga nagdala og sala. Ang ngayon man ta nato ning hinumduman nga mga tubang taghari, hinlo ta. Labaw na kung ang Dios may atong atubangon. Amen? Sa verse 15 si Paraon mingon kang Jose, may damgo ako ug walay makasaysay sa kahulugan niini. May nakasugilon kanako nga makahubad kag damgo. Unsay tubag ni Joseph? Mao bitaw. Bright ba ako? Malamon ba ako? Ako pa. May bakok pareha ng mga uban. Oh, sila mga way kaalam na. Mao ba na itubag ni Joseph? Unsay tubag ni Joseph? Si Joseph mitubag, dili ako. Ang Dios maoy muhatag kang Paraon og tukma gayod nga tubag.
Muna mo yung glory to God. Oh, ninduta lagi ka ito imong kanta. Glory to God. Yana tanan watay ato. Amen. Ana. Na po yung glory to God pero kasi ninduta ay. Hala, no? So wala ang kuna ni Joseph ang glory. Iyag yung gisulti. Gidiritsog yun na, gikasag yun na hari dili ko, pareho rata, ikaw hari ka, ako, wako'y bili. Pero walay usan na to, nakaangko na aning hiya sa paghubad og mga damgo. Ang Diyos namang. That is why ang Diyos mo gamit og tao. So pareho rata, amen. Ikaw nga naglingkod karon, o kining nagyaw-yaw, pareho rata. Now, ang Diyos maghatag na to kaalam tanan, amen. Sa verse 17, si Paraon mingon, nagdamgo ako ug nagtindog ako sa daplin. So gisulti rag usob ni Paraon ni, dili na nako basahon. Unsa to yang damgo? 7 ka bakang nga niwang, 7 ka bakang tambok. 7 ka tanom nga niwang, 7 ka tanom nga tambok. Gikaon sa niwang ang tambok. Ang tambok pagbantay mo. Sumunta pa daw, kaunon ka na ron. Joke lang. Minaw pa kayo. So, iyan ang gisulti. Unya, sa verse 25, for the sake sa atong time, nitubag dayon si Joseph tanawa. Verse 25, si Jose mingon kang Paraon, ang duha mo kadamgo usaray kahulugan. Nganong giduha ni Lord? Aron nga mas maintriga. Aron nga mas murag mahasol ang hari. Giduha niya ang damgo. And then ingon niya, ang duha mo kadamgo usaray kahulugan, gipadayag sa Dios kanimo ang iyang buhaton. Ang 7 ka tambok nga baka o 7 ka busok nga mga uhay, nagkahulugan sa 7 ka tuig. Ang 7 ka tuig nga niwang nga baka o 7 ka uhay, nga kuyos, ano? Ang 7 ka niwang nga baka o ang 7 ka uhay nga kuyos, tungod sa kainit, nga hangin, sa disyerto, mao ang 7 ka tuig nga gutom. Sa lakton nga pagkasulti, dunay human aning akong isulti nimo karon, mahal ngari. Musugod na dayon ang 7 ka tuig nga grabe kayo ang abundansya. Pero inighuman sa 7 ka tuig, mubanos dayon ang grabe pod kaayong kagutom. Kabalo mo nganong nagkalisod ang tawo? Kay sa time nga abundansya siya, wala naghuna-hunag unsay ugma. Praise God, di ako kapalit bugason kay nanang hatag bugas. Palit ni glungnik. Palit ni sa karim, sigarilyo kay reserba. Ipalit ni dito, magpalami ta. Napa mo? Eh si Joseph naghatag siya, naghubad siya sa damgo sa hari. Nan kung ikaw karon ang pero sultian ka nako, sa panahon nga nindot ang imong gibati, ayog sige dihag. Relax, lipay-lipay, o wala na kay hunauna, ugma basig lahi na po imong pagbati. Kung nakakaroon sa kadagaya, ayog sige, hala, 1 day millionaire ka, hala, party-party ka dito, kay mo abot ang panahon nga alanganin punta. Sultian ka na ko, bisag unsa ka kadato, mahal nga hari. Within 7 years, mahal nga hari, panalanginan ka na ko kayo. Pero kung wakay ka alam, patay, kagutom, imong giharian, apil ka. So dinhi na to makita nga need you kayo ang kaalam. And bisan siya naghupot, hari siya, tanang maalamon iyang gipatawag, pero wala sila ang ilang nahuptan nga kaalam, kasinatian, mga nakatunan, pero wala sila espirituhanong kaalam. Si Joseph ra ang naghupot ani. And I tell you, pareho mo eskwelahan nga giadtuan, pero naay lahi diha nimo ngano man, naay gitudlo sa eskwelahan nga wala gitudlo nimo. I mean, naay gitudlo sa eskwelahan or naay gitudlo dire sa simbahan, naay gitudlo sa pulong sa Dios, nga wa gitudlo sa eskwelahan. So tanang maalamon ni atubang sa hari. And expert kayo sila. Some of them gikan sa Harvard University. Dire sa Pilipinas, UP Diliman. Sa Negros, Siliman.
gikas it's inyo ni uban yubi, pero silang tanan wala. And si Joseph nagbaton sa langit nun kaalam nga maoy makahubad sa damgo. So siya inisulti sa hari. And then ang kaalam makita nato mga igsuon nga dili lamang muluwas nimo sa imong kaugalingon, but muluwas sa hilabihan kadaghang mga katawhan. Munang sultian kanako pagbasa, pagtuon, pagbasa, pagtuon, pagbasa, pagtuon, pagbasa, pagtuon, kay ang kauban nimo sa trabahong gapaingos sa impierno maluwas nimo. Na mangutana man na. So imo siyang siran. Kabalo ka, pag glock imong kaalam sa Biblia, wala po kay kaisog nga mo share. Kay ngano, inig-share nimo, insultohon man ka. Kay mas kabalo man siya kaysa nimo. Sunid nimong huptan gyud ang kaalam. Si Joseph nakit-an nga lahi siya sa uban. Ikaw, ako kay nana kay Kristo, makit-an kang lahi dito sa trabahuan. Ikaw pa mo lingkod og bahig sa baraha? Nga Kristohanon ka? Kaluuya gud nimo. Na? So, gipakita nga lahi gyud si Joseph. And then si Joseph naghatag og tambag. Ingon si Joseph for the sake sa atong time, verse 33. Busa pagpilig tawo nga masinabuton og maalamon og himua siyang tinugyanan mo sa tibuok Ehipto. Pagtudlo usab og mga opisyal sa tibuok nasod aron mangulikta sa ikalimang or 5% bahin sa abot sa kaumahan sulod sa 7 ka tuig nga abunda ang abot. Sa verse 35, hatagi silang otoridad og pagtigom og mga pagkaon diha sa mga syudad og sa mga sa pagbantay niini. Verse 36, ang maong mga pagkaon itagana sa tibuok Ehipto alang sa 7 ka tuig nga gutom aron dili mga matay ang mga tawo. Grabiha kayo nino. Sa panahon sa crisis, karon gera, 73 na ang gasolina. Karon mo ilami kayong i-rides. Adi bitaw manimba kay magmotor, magsuroy libot buhon. Kabantay mo na. Nya magsuot dayon mga sidlak-sidlak. Lami rong i-rides. Ito na yung mga motor na lakaw mo pag rides mo. Karon kay mahal kayong gas. Nagrabing crisis ang umaabot. Muna usahay mga igsoon kung grabe ang kalinaw, uy, pag prayerful ka dapat, kay ayaw pagkumpiyansa. Ngisi-ngisi, ratawa mo na takabalong ing anak, kakusog si Udet. Apa, yang mabot. Ay, sorry. Wala ka pa sa joke ang uban. So, ang gipakawalay bili, ang gisalikway, ang gibaligya, ang gibutang-butangan, ang gipriso, ang gikalimtan, ang buot patyon sa iyang mga igsoon, karon maunay magtatambag sa hari. Ano po ka mag-uol, butang-butangan ka? Kay basik tinuod, dili pastor, aw na kay karbo. Mauro man na. Pag butang-butangan ka, masuko ka, aw tinuod ilang istorya nimo. Pero kung dili tinuod lang istorya nimo, pero nasuko gyapon ka, garbo. Di na nato makita og ayo nga ang giagian tanan ni Joseph. Dili igsapayan sa dihang gaatubang na siya sa hari. Imagine tanang mga maalamon na plastiran ang ilang baba. And then ang gikalimtan, gipakawayal bili, gisalikway, gibuot patyon, walay hinungdan, gibutang-butangan, gitintal, giprisong walay sala. Karon, ang iyan ng tingog, maoy, masunod. Ngano, naa siya kaalam, gikas Ginoo. Kita ma-quarantine tag usa ka semana kay COVID lagi. Sige, bagol-bol, boring na kayo, lamay ng igawas.
Gihatdan man bitaw kag Biblia ni pastor. Kaya while nag-quarantine ka, hala memorize ng Bible. Diyan sa man to nimo. Na magtuon kang magbasa. Hoy, napata? So, ingon na yan siya, mahal nga hari. Pagpili karon og tawong naay kaalam. Unya pangita pog mga sinaligan nga sila'y mo kulikta o kining tawhanang naay kaalam mao'y mo pahiluna ang iyahang sulti, ang iyahang buhaton mao'y mahitabo. Kabalo mo kung sa tubag sa hari? Galingkod ang hari tingalis iyang trono. Humang sulti ni Joseph, nitindog siya, nitanaw siya sa mga maalamon, sa mga tawo, sa mga senador, sa mga kabinete, sa mga congressmen. Iningon siyang, nasayod pa mong, napa mo'y nahibawaan, nga tawo, nga mas maalamon pa ane? Na? Silang tanan, wala naningog. And that is why ang Bible tanawag ni unsa pagsulti. Verse 37. Nakauyon si Paraon og ang iyang mga opisyal sa maong plano. Og miingon si Paraon kanila, asa man kita makakitag laing tawo nga sama kang Jose nga nagbaton sa kaalam sa Dios. O sige butang diha. Nagpossess og Spirit of God. Gamay nga es no. Kay kaalam na. Nagbaton sa kaalam sa Diyos. And then, ingon diya, verse 39, busa miingon si Paraon kang Jose, kay, gipadayag man sa Diyos kanimo kining tanan, walay tawo nga labaw kanimo sa labutan, o mas maalam pa kay kanimo. Himuon ko ikaw, gobernador sa akong nasod, ug ang tanan kong katawhan, motuman sa imong sugo. Ako ray labaw kanimo, kay hari man ako. Ngayon na silang, inigdaog anang miyora, mulingkod na, pero ang masunod, katong gatindog. Ayo, inigdaog ana nga mayor, mulingkod na sa pagkamayor, pero ang magdumala sa syudad, katong nagtindog nga mayor. Naduhay mayor. In other words, si Jose, nagtindog, naglihok. Ang hari naglingkod, pero dili nila paminawon ang tingog sa hari. Kaya ang tingog ni Jose ang ilang sundon. Dinhin na ni sulod ang uluhan sa atong pagtuon ingon diha, ang mga maalamon makaangkon sa gahom. Lingkod tanan. And I tell you, neighboring countries, mga silinganang nasod, pag-abot sa kagutom, nangadtos Ehipto. Mahal nga hari, taga-imi, og pagkaon, among bayluag bulawan, bayluan namong mananap, bayluan namo sa among mga anak, bayluan namo himo ang mga sulugoon, bayluan namo sa among yuta, bayluan namo sa among nasod, pakan-an lang mi. Ingon ang hari, ato mo ni Joseph, kasi nakabaluan na. Wow! Pagkaninduta, yun mga igsoon. Nakabalo mo, ang James 4:10, ni unsa dito, pagpaubos ka mo kaysa insaktong panahon, bayawon mo sa Diyos. Si Joseph ang wala ni agig inanayng promotion. SPO1, SPO2, SPO3, SPO4, Master Sergeant, Hepe, Provincial Director, General. Wala ni agis Joseph og mga inganang promotion. Gikas prisuhan, ritsong gobernador. Tanang mga, bisan ang hari, ilalom sa iyahang kaalam. That is why ningon ang Ecclesiastes, superior ang kaalam. Tanang mga nasod, ni dool ni Solomon. Kay si Solomon, superior ang kaalam. Munang dili, wala nagkomedyas, pastor, nga moingon si pastor, pagtuon yun mo ha, pagbasag yun mo, pag-ampog yun mo, pagbasag yun mo, pag-ampog yun mo. Kabalo mo sa Ecclesiastes chapter 9, niingon gyud dito. Nga kanunay ra siyang kalimtan. Kanunay ra siyang ipadaplin. Siya unta ang makahimo sa pagluwas, pero kanunay ra siyang ipadaplin. Sa tanang gubats kinabuhing atong atubangon,
ang Lord maghatag kaalam o kana nga kaalam nasa iyang pulong. Og mo na muluwas na to ana nga gubat. Pero wa tay pulong sa Ginoo, mag-struggle gyud tag maglisod ta. Basahon na to. Sa verse 42. Sa verse 41, busa gobernador ka na karon sa tibuok Ehipto. Uyawag promosyon no. Wala nalipay mo. Una na mo uli? Verse 42 ta. Ingon dre, unya gihuslo ni Paraon ang iyang singsing. Og nga igtitembre og gisulob niya kini sa tudlo ni Jose. Gipasulob niya si Jose sa bisting lino nga pino og gikwintasan og bulawan. May karaan man to siyang biste hinimo siyang papa nga si Jacob, colorful kayo. Gigisi siya mga igsuon, gibutang ag dugo-dugo unya ilang gidala sa amahan og ingon si Joseph gipatay sa mga leon. Naon iyang biste. Milabay ang pila ka katuigan. Nakabaton usab og biste si Joseph. Pero hari na. Hari suot na sa hari ang iyang gisuot. That is why ang Bible nag-ingon sa Job 7:8 or 8:7, walay bili ang bahandi nga nawala kanimo kung itandi sa ihatag sa Dios diha nimo. Sa English, do the beginning gamay lang or naras ubos sa sinugdan. Ang pag-abot maoy nindo, labaw sa tanan. Nakita na to mga igsuon. That is why dili komedya mga igsuon kining maghupot gyud tag kaalam sa Ginoo. I tell you, prangkahan mo nako, di po ko maulaw because naan nako ni sa akong katapulan sa akong pag-eskwela. When I was elementary, high school, bisan sa college life, tapulan kayo ko. And that is why magbasa kog English lisod. Magtan-aw kog numerong galayog, di na ko mutan-aw. Lisod kayo na nako. Basta diyang nakasabot ko nga gitawag jud ko sa Ginoo. Need jud ko og kaalam. That is why di pwedeng naay adlaw nga wa ko'y mabasa. Magbasa lang ka bisag unsa, ga-drive kag sakyanan, hala ni mga tricycle pangbasahan. Amen. Amen. Kabantay mo? Driver og tricycle, ang iyahang tricycle na bersikulo, pero ang ga-drive palahubog. Kabantay mo ana? So ang naas likod mo na bless ato. Kaya pagbasa niya. Nay kaalam. Especially sa trying time. Kami mismo na ama may personal nga trying time sa among family. Karon ng panahon na. Ugma magsugod og kimo akong mama. Nya ginagmay lang kayo kay 8,000 kada kimo. Kada kimo 8,000. Hala. Trying time. Trying time. Pero need tagkaalam gikas Ginoo Lord unsaon man ni. Duha ka butang. Munang ingon bitaw ko nga murag bugat lisod pero nas kasing-kasing excited ko sa buhaton sa Lord. Kay duha ra may himuon ni Lord. Himuon niyang instant nga healing ka or iagi ka niyang process nga siya ra po'y mag-provide. Ano makabalo ta? Unsa gid ang Dios? No? Naman po uban mo yung mga Diyos-Diyos ng mga doktor. Naman po yung mga pagtudlo ng mga ingon anak. But grabe kayo ang kaalam nga gihatag sa Ginoo. Gamito niya ang kalisdanan og tudluan niya ang tawo. Og pinaagi sa ilang mga pag-antos, sila makasabot. Kaana ko grabe gitudloan gyud ang mahimong prayerful og ayoson. Amen son? Subay-subay pumug-asa mo abot og ribuhok. Na? Nakaisunod-sunod naman na. Pag may mo check up ka, ang kuan sa doktor, himuan ni. Pag human mo ana, kanina pod. Human mo ana, kinina pod. Di ka kabantay, doon na 50 mo na bayran. Mapagasugod patambal. Need ta og kaalam nga nagagikan sa Ginoo. Again, sa naakas kadagaya abundansya ka nindot imong kahimtang sa kinabuhi, nindot ang kahimtang sa pamilya, paghuna-huna sa mga umaabot. Ayaw suhid atong mga 1D millionaire.
Then kung naa na po ka sa kalisod, be wise. Ayaw ingon, kauno na to na, ugma, patay. Ayaw. Dapat na ay Joseph ta, habang maikli ang kumot, matutong. Kung mo gasto kag labaw sa imong na income, wala kay kaalam. Makalisod gyud ka. Pero kung ang imong income 100, siguro na nimo tong 10 iuli sa Ginoo, nya kuhaon nimo tong 15 ilunod sa kawayan. Kay savings. Nagbaton kag kaalam. Pag-abot sa panahon nga kalit nag-lockdown, kalit na bagyuhan, kalit nga ang asa tanig palit bugas nga na naapoy mabira. Pero wa jud poy naman jud kaalam na ihatag si Lord. Pero usahay mo gining tawo pag naa dagaya siya, hala basta kay lipay. Hunat ba? Munang lisod jud kaayo ta mga igsoon. Na I tell you, naangkon ni Joseph ang gahom. Ninaog, niabot na ang gutom sa Ehipto, may pagkaon sa Ehipto. Ang mga silinganang nasod apil ang Kanaan gigutom, nang naog sila sa Ehipto. And then nidhangyo sila sa hari tagaay mig pagkaon. Di agadalamig mga baka, agadalamig mga bulawan, bayluig sa sakong trigo. Batingon ng hari, ayaw magduol nako. Duula ng tawhana. And kabalo mo kinsa tong gikas Kanaan nga naog mga igsoong Joseph. Katong buot mo patay niya, katong nagbaligya niya, katong nagsugilon nga patay na siya kay gikaon og katong naglagot sa iyaha, katong nagsalikway sa iyaha, katong wala miila nga igsuon niya. Ninaog sila sa Egypt. Iduol sa hari kay mo palit og pagkaon. Batingon ang hari duolas Joseph. Pero dili Joseph yung ngalan ato. Adtua ang gobernador. Niadto sila sa gobernador, wala na sila kabalong ang ila daing igsuon. Natuman ang damgo ni Joseph. And then hangyo sila, gikan mislayong nasod, nga mauang Kanaan, among papa nganlag Jacob, hinaog midre kay mo palit og pagkaon. Wa gyud din taon sila kabalo nga si Joseph, di ay ang ilang gikatubang. Usahay mag-uol tag butang-butangan ta, isalikway ta, dauton ta sa atong mga kaigsuunan ra pud. Labi nagtaas ng panahon nga nagantos ka, kana mo yung kampuro naman lang ni kasakit, gilabay ko sa tabay, gibaligya ko, gabaktas ko ning diserto, gibaligya na pagkubusob, gitintal ko, gibutang-butangan, gisuntok, gidaog-daog, gipreso, gikalimtan, ngano puro na wala man ni kadaot, Lord! Matigok na lang unta ko. Hula no? Nagkabalo ka, kung nangandoy kag dako kayong kadaugan, pag-expect og dakong bangga. Di gyo kakaangkog dakong kadaugan kung dili dakong gera ang imuhang atubangon. Di po ka makaingon, grabe kayo ang Diyos mo provide kung di ka niya ibutang sa dako kayong panginahanglanon. I said sa mga papa kagabi, bisan pag na ay mo offer mo ingon, pastor, tagaan ka nako 1 million kada adlaw. Trabaho nako. Suldan ka nako 1 million kada adlaw. Gaya na imong pagpamastor. Di jugo. Ngano man. Nindot kaayo mga igsuon nga ang atong kalipay sa atong kasing-kasing og hunahuna. Mao nga nagsunod ta og nagbuhat ta sa kabubuton sa Dios. Kung tinuod nga kung daghan kag kwarta, ang kwarta makapalipay, nganong na naghikog maning daggo kayong mga dato. Kasabot kaila mo ni tupak, wa mo kailang tupak. Murape ba? Yo. Nagpusil og shotgun siyang ulo. Sikat kayo siya. Dato na kayo siya. Lami kayong pamilya. Nganong nag-suicide man siya? Nagbilin siya sulat nga dili ko malipayo. See? So nga itong kalipay, nakadi sa Ginoo. Kay bisag natay pamatios panglawas, basta kay natay Ginoo, relax sa ta na may Ginoo. Bisag dagko kay tag mga bayrono na, relax sa ta kay na Ginoo. Ayaw
Ayaw, pag ing nato mo na utangan, si Lord ay mo bayad. Tikpaningil. Ayaw, pag nga na. Hello, kung utangan kag 1 million, na kay kwarta, nga 100 bayrig piso, 1 million pa ba ang imong utang? Di na, 900,000. 999,999. No, kamaunang mumat, no? Kaalam na gikas Ginoo. Piso ra dagi minus. Muna gikinahanglan gyud nato. Na kung imo nang atrasan pag-ayo katong iyong dili tanang kusog budagan mo'y mudaog. Dili tanang mga hitsuraan maoy madaogon. Dili tanang mga talented nga nahimong sikat. Dili tanan nga mga abilidaran maoy naa sa taas. Nag-agad na sa panahon. Unsa to? Nag-agad sa panahon og sa oportunidad. Kung doon na kay kaalam, kamaukag, kanus aka mulihok, kanus aka magpakahilom, kanus aka masulti. Pero kabantay mo puro na maulay kaalam, bisag dugol kayo magbaba, gasya gitanay mo. Pareho na mong ulay kaalam. Bisag kadugol na mong nauwang, kay pareho na mong wala diha na kinabuhi sa kaalam. Hinaot mga kaigsuunan, karon nga kagabihon, matanom na gyud ni sa ato mga hunahunang kasing-kasing, nga mosugot ka og sa dili, kabubuton gyud og gusto gyud sa Dios. Imong i-priority ang iyang mga pulong nga maghatag nimong kaalam. I-challenge ka nako bisag usa ka chapter sa Old Testament, buntag basahon nimo. And then pag uli nimo pagkagabi usara ka chapter. Kay tan-aw pabaya ka og salida. Mag-Facebook pabaya ka usara ka chapter. And someday inig abot aning dagko kayong pagsulay katalagman mga kasakitan. Makabarog ka, makalahutay ka. Nganuman tungod kay ang kaalam naghatag nimong kalig-on. Kadasig ug kusog. I tell you, Joel, niingon na dito, sa katapusang adlaw, dunay mabagang kalayo. Aso, og ang adlaw, og ang bulan mo palong. Sa Zacarias niingon, mahitabo kini sa dihang mag-uswag na ang kaalam sa tawo. Sa Mateo niingon, dunay mga gera. And karon, dungog na kaayo ang conflict. Nadugangan pag yun. China og Taiwan. North Korea o Japan. Nisulod na ang Europe. And 9 countries ang nagagunit sa nuclear. Sultian ka na ako, inig mag-ulan na, magpabuto ng nuclear. Wala kay kataguan ilawom sa mga langob na lang kapadong. Then kung makagawas manggaling kas langob, tulo ka adlaw, nighuman sa nuclear nga gera, usa pa ka makagawas sa langob. Inigawas anak, naka-oxygen ka, kay di nimo hanggabon ang hangin, kay mo patay nimo. Di po ka kakaon. So munang lisod kayo na yung, di yun, walay adlaw, walay bulan, kay matabunan man tanan. Kita mo na, ako gani nang gi-share sa Facebook, kay ni Haom, yung kayo na siya sa unsay gisultis Biblia. Kanang giingaw nuclear apocalypse. Pero kay naaman tay kaalam. Naaman tay Ginoo, naaman tay Dios. Ingon pa ni Paul, rejoice in the Lord always. So what? Ug mangbuton na diha, ako ngalan to aman dito. Katong mga wa pa dito, kakahadlok na sila. Kani kahibawog yung kaitang bisag karong gabihon na. No? Si Kizaya o si Zaninga nangatulog sila ayo while silang mama gasakay ko sa jet nagpadong dire. O niya akong gipicturan o akong gisend ni Anan o ako siyang giingnan. Prepare thyself to meet thy Lola. Kamu po ingnon po na ako. Prepare thyself to meet thy God.
Kay musugot kag sa dili, makikita na gyud ta sa atong Dios. Ay nakagampo Lord, maubos ang gasolina. Murag hapon muusos ang gasolina, imong sweldo wa ni taas. Ang imong gihampo, Lord, itaas ako sweldo kay nignaw sa gasolina, taas imong sweldo. Napamudiha. Ug tapos na ta. Even sa atong pag-ampo, dapat naa kay kaalam. Kanang mo ampo kas Ginoo wa kay pulong. Di ba gaampo kag kinaugalingon og hinakog. Pero naa kay pulong ang imong pag-ampo na uyon sa unsay gisulti siyang pulong. Gitawag na praying in the will of God. Nag-ampo ka na naa ang kaalam mga igsoon. Amen? This time, batanon ako dyan di na ko i-educate yung ayo imong kaugalingon. Help yourself. I-educate yung ayo imong kaugalingos pulong sa Ginoo. Kay bisag unsay may tabo, dili yung ka magpaling-paling. Napabata. Ginoong Dios nga labing gamhanan. Salamat kaayo Lord sa mga mensahe nga among nadunggan karon. Salamat sa kada usa ka mga kinabuhi nga imong gidalaan. Tabangi kami karon nga sa pagpadayon namo sa pagkinabuhi. May kadasig kami og padayon nga kalig-on nga among huptan samtang maghuwat mi sa imong pagbalik Ginoo. Wala gyud mi nahibaw og unsay manghitabo sa umaabot. Apan ang among nahibaw-an nga naa kay giandam diri namo o Dios. Salamat kaayo Amahan. Ang imong balang espiritu mo convict sa mga kasing-kasing nga mohatag og pagtagad sa pagsusi, pagpangita sa kaalam. Nga dili magalabay ang kapanahunan nga masayang. Ingon kas imong mga pulong, pangitaas siya samtang ikaplagan pa, tawag siya samtang duol pa. Lord, daghan kaayo nga mga pagsulay nga mag-abot sa among kinabuhi, sa among pamilya, sa among kaugalingon. Pansalamat kaayo. Masabisan unsa namo nga pagahimuon. Sama kang Joshua. Nagmalampuson tungod kay naghupot siya sa kaalam. Nga sa matag adlaw o gabi, gitun-an niya, gibasa niya og iyang gikinabuhi. Makalilisang ang iyang kinabuhi, Lord, nga nagatubang siya sa mga nasod nga mga higante ang nagpuyo. Kuyog, kauban niya ang mga Israelitang dili manggugubat, mga magbalantay o mga kabiro. Pero wala siya nalisang tungod kay naa niya ang kaalam. Naa niya ang imong pulong. Kami usab, bisag kulang kami sa kasinatian Ginoo. Pero kung ang among pagtuo, pagsalig, naa nakabarog og ayog, nalig-on og ayo, diha kanimo pinaagi sa imong mga pulong, dili may maunsa, dili may mataranta, dili may mabalaka, o dili may mahadlok. Salamat kaayo Lord. Nga imo gyud ming himuong makabarog, makalahutay, ug may kalig-on nga magsagubang sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Sa tanan namong sitwasyon nga atubangon, salamat o Lord, nga di minimo talikdan o di minimo pasagdan. Thank you kayo Lord. Bisan pa man sa conflict karon sa mga kanasuran, we pray na ikaw sa gihapon ipakita nimo ang imong pagkadiyos nga mao'y nagkontrola sa tanan. Salamat kayo sa tanang kinabuhi nga ni Ginoo. Imoa ang imong mga mensahe mahimong buhi sa kada kasing-kasing umubong nga kinig kausaban o tinuod nga pag-alagad diha kanimo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, imo lamang kadungganan o himaya. Sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Manindog tang tanan mga igsuon.